sulod sa sitwasyon nga nit karon ang panahon tan-awa lagi na unsa na naalang sa kwarto nag-inusara kay tungod sa gugma nga wala ka buga maunang nang mood off mura baog nang ka agiyang ba grabe ka tago nindot pa kinaunhan sige pa mo og uban bisag asa mo abot basta na ang giangayan basta gani mailab diretso gyud manguyab arong dili sayang ug unya dili maunhan kay ug magdugay-dugay maayo pay magpadaplay mo abot ang panahon basig na anay kuyog laing lisod gyud mahigog ba dili lalim mahigog ba tinuod gyud ingon nila nga pait ang mahigugma. Karon maulang gihapon perminti pugong sige lang hawiran og dili buhian mawad-an og buot nindot pa kinaunhan sige pa mo og uban bisag asa mo abot basta na ang giangayan basta gani mainlab diretso gyud manguyab arong dili sayang ug unya dili maunhan kay ug magdugay-dugay maayo pay magpadaplay mo abot ang panahon basig na anay kuyog laing lisod gyud mahigog ba dili lalim mahigog ba tinuod gyud ingon nila nga pait ang mahigugma. Sa makainom, tarang og lingkod, araw dili matuwang sobra pa sa sili makahang pag matuog mas mo ang pa sa pangpang hait pa sa buwang problema ang dili kaingon mo'y makadugang suod yun mahigugma dili lalim mahigugma tinuod yun gingon nila nga pait ang mahigugma lisod yun mahigugma dili lalim mahigugma tinuod yun gingon nila nga pait ang mahigugma nindot pa ginaunhan sige pa mo og uban bisag asa mo abot basta na ang giangayan basta gani mainlab diretso gyud manguyab arong dili sayang ug unya dili maunhan kay ug magdugay-dugay maayo pay magpadaplay mo abot ang panahon basig na anay kuyog laing lisod gyud mahigog ba dili lalim mahigog ba tinuod gyud ingon nila nga pait ang mahigugma nindot pa ginaunhan sige pa mo og uban bisag asa mo abot basta na ang giangayan basta gani mainlab diretso gyud manguyab arong dili sayang ug unya dili maunhan kay ug magdugay-dugay maayo pay magpadaplay mo abot ang panahon basig na anay kuyog laing lisod gyud mahigog ba dili lalim mahigog ba tinuod gyud ingon nila nga pait ang mahigugma lisod gyud mahigog ba dili lalim mahigog ba tinuod gyud ingon nila nga pait ang mahigugma